aning pandemya daghan ang mga nawagtangan og trabaho, naapektuhan ang panginabuhian ug nabalaka kun asa mangita og kwarta aron adunay ikapakaon sa pamilya. Apan taliwa sa kalisod aduna gayoy mga tawo nga mipapatigbabaw gihapon sa ilang pagkamatinud-anon. Sama na lang ni ining usa ka taxi driver nga way pagduha-duha nga minangop dinhi sa GMA Regional TV Cebu sa tinguha nga mauli sa iyang pasahero ang nakit-an ining kwarta sa iyang gimanehong taxi. Ayo, ma'am, kailain magkastanan mo magwasto tag kwarta dili ato, ma'am, labi na natay pamilya niya, akong bat na apo kay bat nang gigatas. Nga lisod kay ma'am, yun ani ta di mo kun ana pagkatao ma'am, ang ako nga anis man gyud ko nga mo surrender sa yun ani nga dili ato ang, di ba? To di ato ang kwarta ba. Maayo nang atong kwarta ang hinaguan, ma'am, bahala kun sa kalisod sa pagpamasayro. Apo gyud di gyud ko an basta mahilang kanang tinarong lang ang pinabuhi ba.